RMN Drama presents Handumanan Sa Kaawit. Ano pa daw siyang kaagi karon? Mukining sa kalalaki nga taga Buwanoy, Balamban, Cebu. Ang ating magtatampo, nagdasingan nga Christian. Nakita lagi ka sa kong amika nga si Rose, nga nagkuyog-kuyog sa grupo ni Alex. Mukating classes ka pa? Wala lagi ko mahibaw ini. Ay, alam ko dayon pagtuo kung doon na kay mga mabating istorya ko. Ari gud ka mutuon ako kay uyab gud. Christian. Bakak. Ako ng bakak. Tumutumo anas nang nanabi oy. Kanang imong nabati nga sulti sa imong mga amiga, labi na ng Rose. Sabot ka? Wa kay laing tuhuan ha. Ako lang. Dili lang tao. Ami. Tanong nagsuyo pa ka sa bro. Agit paggawa sa dugan kayo. Ako sa bi. Ano? Taas ha? Asa ginawa? Even! Ano? Asa ginawa? Nagsikira. Sayang kayo. Ano? Oy! Hoy, naon sa iyong sa ninyong bisyo? Patay! Sa iyo at the guidance office. Asap. Samot! Patay tatanan! Naunsa ka naman, Christian? Kadako na si mong kalainan, oy. Ang kanihing Christian nga buutan, og dili madlongon, karon so kwahi na kaayo. Gipatungha ka na mo og mahlungtuhan. Niyanhi ka itang syudad, kaya daghang mga maayong tunghaan din, he. Kung mauna magpabadlong ka lang, og mag-usik-usik ka lang sa among gasto ni mo, may pagmamaulit sa Balamban. Og adto ka mo tungha dito sa publikong eskwelahan. Sus! Ay, masusos ka, ha? Tig-ignos kong kumuron. Katilaw ka gilon, ha? Ngalik na. Nagsulti mo pa eh? Patilawa rin! Sukod yun ha? Usap! Sakit sa Sakit ha? Nakuangan ka? Pulaan ka sa mesa ka? Dong. May bata ka? Ge, tubag ron. Dong ikot-ikot ni anak. Tingali panglimutan ka, nga anak ni Mas Christian, og imog yung mahinay kan hinuon. Hey! Ikistorya ng bata eh. Kitilig, mapatay ko na! Igo na ni anak, Christian. Magsulti ta. O kinahanglan nga maminaw kag yun nako. Maayo gani kay gisuspendra mo sa imong mga barkada. Wa gid mo i-expel. Magibuhagan ako. Tungkol kay adik ang imuya. Mas nabaw ka na kinahanglan nako karong panahon na nga magbago pa. Dili mahitubong biyaan ko ikaw, Christian. Juan. Pero mahangyo ko. Kung importante man gani ko alang nimo. Mag-usab ka. Para na ako og sa imong ginikanan nga nag-antos nimo. Kapuyag paminaw ano eh. Sabay. Mo na ako mabati sermon. Dini sa school nimo. Sermon gyapon. Kapoy ninyo eh. Asa naman is Juan? Huwag ko makakita. Huwag na sa mutubag sa kong mga takes og tawag. Si Susan, ang iyang classmate. Siya ning akong kasugat. Susan! Hi! Hey, kadit! Gili kayan ba ko nimo? May pangutan na ako. Mahimo ba, Christian? Nagdali ko. Ayoko sa muka. Uy, karte na ko nimo. Para may ipangutan na lang ko. Dili ko information. Labaw ng dili ko call center. Diha ka na. Ay, kadiyot ba? Kadiyot ba? Ay, dapat pag-alis ako ang gianan. Ano sa ba? Karte ba nimo eh? Mangutan na lang ko, mahitungod di Joan. Kung nakabantay ba kaniya? Artem kay? Dili ko gusto may maka-report sa kong parents. Na nakigsulti ko nimo. Tigalig maaan sa kong adik. Parihas ninyo. Lahi aging doon kapit ha. May nanganig ang uncle. Saan ka sa itong guidance ko sila? Kaya kung di ba padapakte na tanan? Magid. Magbait na lang katap mo bro. Do, ikaw yung mga bating ang sultiro. Nga libig ka din ha. Nga kikisultiro pagsuryo. Arong bro. Seryoso ba ko? Yun. Sabi ka po usab si mong nahon na bro.
Pag-enjoy na itong feelings. Aw enjoy man. Nga ako ba nga ngalig nasuko na ko sa Juan. Hinungdan nga gilikay-likayan ako niya. Tigs og tuwag na ko didma. Sus! Ba't ka na yung nagkaguol? Pero babae, uratol guys, sam guys. Ano man? Siya gusto naman may tabo karon. Sulti lang, John. Niya na tas classroom ni Juan. Uy. Oh, uy. Yay. Nagkasikit na yun ang lain, bro. Salamat ko. Nakawin Juan ang sa lalaki, ang sikit na ngayon. Lingko si Juan siya lingkuranan. Sabi nagtapad sa niyang lalaki. Tapad siya. Ang sikit kang sulti, oh. Siguro naman maghaw kay. Kay, bro. Ay, bro. Murag ilong iban maka ng lakiya, bro. Kay, bro. Murag ilisan maka ng lakiya, bro. Ay. Way maestro no. Pa, ano man? Dili lang una mga. Kaya ako sila sudlon. Sige na, oy. Balik na si mong gilingkuran. Kay tingalig, mobalik na si mama. Nakasabot ka man ka sa akong kitudlo ni mo. Lagi, mas nakasabot ko nimo nga ikaw mo in-explain ako kaysa atong teacher. Di ba? Bulatik, oy. Sige na, oy. Balik na si mong pwesto. Okay. Christian? Nganong ni amang ka? Wa ka ba di klase o nikating ka na sad? Kating classes ko. Tungod di mo. Yan ako'y gustong mahibawan. Kung anong di na ka mo reply sa akong mga text ug sa akong mga tawag. Ngano man? Tungod day aning laki ha? Christian, mahimo ba? Gawas na dere. Maabot na karon ang among maestra. Lain na si din imong violation. Tingalig ma-expel ka na gyud. Gihatagan lang una mo karon og higayon sa kadagkuan sa school. Gihaguan tigod kag anhi ha? Dungan ta pa uli unya ha? Wata bagid ko. Pirata? Si Bron. Nagsabog-sabog sa text pa. Pirata na. Pagandaglatar ang tagdom mo. Ayaw. Ayaw lang bay. Ayaw lang. Di na kinahanglan. Basta magkasinabot lang gyapon Miss Joan. Og masito lang ni. Okay na ko. Basta, ako bro. Kami yung mga barkada mo. Kami sakit na maranin mo. Magbuwag na lang ta, Christian. Oh, unsa? Unsa magbuwag ta? Oh, nganong ni hunong man ta? Nga mahimo ra man ta magsulti nga maglakaw ta. Subar ko itong sultin mo. Matod ko nga magbuwag na lang ta. Dili na ko gustong makauyab og adik nga parihas nimo. No! Dili ko sugot na Joan nga magbuwag ta. Dili ko sugot. Mag-usap na ko. Kung gusto ka, tagil lang ko gigayon. Mulikay na lagi ko sa akong mga barkada. Promise. Dili lang ta magbuwag. Nakasiguro ka ba? O lagi. Oh, magbait na ko. Dili lang ta magbuwag. Mulikay na ko sa akong mga barkada. Promise. Christian! Sabihin ka ni Pultahan, pagtali! Baan mo bay! Subado ron, way kasi! Pagtali, diha! May mga pulis na nagita ni Mos Gawas. Usa! Ginoo ko ni mo, Christian. Ikaw ay gitudlo si mo mga barkada nga mo'y nagsugok nila. Nga ba't na magagkulatan ka itong classmate ni Joanne nga imong gisilusan? Ma, dili na tinuod ba? Huwag ko magsugot nila eh. Labot ba? Okay naman Miss Joanne. Para unsa pa man nga, ako sila sugoon. O labot pa sa ma, dili ko makahimuan ako eh. Oh, niagi tuod ko pagkabuang-buang. Pero tungod ni Joanne ma. Ninyo, nag-usap ko. Sumagod. Tagsayo na ba akong uli? Mabilanggo ka gitungod ini imong kalaki, Christian. Ma, Nadakpa na ang nagtabang og kulata sa akong classmate. Og ikaw may inang gitudlo nga mastermind. Ikaw ko na may nagsugo nila. Mabilanggo ka, labi nagmangusog pag ang ginikada ni George nga among classmate. Christian, dili na ko. Dili ka na ginay mausab. Dili na ko, Christian. huwagan gigon ni Joanne. Main lang gani, kay nakonsensya ang usa na mo kabarkada og nisulti sa mato. Nga sila ray nagplano atong tanan. Ug wa ko'y labot. Naglagot lang ang grupo nga naglikilikay na ko nila. Apan gibuwagan na bid ko ni Joanne. Ug wala ko'y mahimo. Kay ba na sa ko sa ila. Hadod kuha na siya siyang papa. Hangtod karon si Joanne paghihapon ang akong love. Siya paghihapon. Dinhi lang kutob. Daghang salamat, RMN. Ayong adlaw kaniyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumano, ini ang akong suliran. Ilabi na ninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Elaine Batha. Ngun man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suliran. Tagualan ko ninyo sa pangan nga kulin, hingkod ang pangidaron, singgon. May kani kong kaipon kaniadto, apan wa mi anak. Itago na lang sad ang akong address diri sa Mindanao. Unto legal kining akong suliran. Bahin kini sa matawag natong arrange nga relasyon namo sa kanhi kong kaipon. Aron niyo sabta, ingon ini ang mga panghitabo. Naunsa naman sa ding akong maguwang ay. Ngamurag gisapot naman sad.
Na, ako na sa'yo mabutan ini ron. Na, likay na lang kundaan ini, be. Kulan! Hala, dapat kong tawag. Ngano, te? Go dire! Mo kalagot! Oh, te? Ngano man? Ikinamos akong pulbos dire, no? Ha? Wate, oy. Ikaw magitigilabot kon? Ikaw mamano sa akong mga butang. Wa naman kong kumaman sa imong mga butang, ate. Kay gipalitan naman kong mama ug ako, ah. Mo rin makalagot mo. Kaya ako, mukayod pa para doon ako ipalit og ako maggamit. Pero ikaw, palitan yung kang papa mama. Palitan kang imo. Mas pinalambing ka. Oo. Gano'n naman sad mo, ha? Gano'n naglalis naman sa mga maragsoon, ha? Nay! Kini yung pinanggang anak ay, magkalagot kaayo. Manghilabot sa mga butang o way pananghid. Nawa akong pulbos. Watod ko mangilabot pa. Basig na limtan na niya ug asa na niya gibutang. Ay, pastilan. Kamu no, managsuon ang ta mo. Pero di gyud mo magkaduol. Mas maayo pa, ang usa ninyo, magminyo. Oh, ha? Mas maayo pa. Karon kakaon tag baboy ninyo. Oh, karas ko rin ay, paminyong anak. Kaya na naman ganin, nanguyam niya. Oh, ate. O, kung mao na, magminyo na lang takulin. Unsa minyo gud taon? Nadili pa man gani ta uyab, Luis. Aw, wala uyab-uyab. Kapoy uyab-uyab, eh. Kay, dili ko ni masugton. Mas may pagdiretso na lang tagminyo. Luis. Kadugay pa sige paabot na tong bisita, eh. Kinsa man ang bisita nimo pa? Nga gipailis man ko nimo og tarong nga si Nina. Ay, paabot lang. Muabot toron sila. Ayo! Oh, na. Ganun! Oh, na ang atong mga bisita. Dali na kulin. Atubang mo na to sila. Ha? Kinsa man sila pa? Kulin, Nagtay sa timsa. Nganong gunit-gunit ka man sa akong kamot, Luis? Tay pa, nganong ni aman mo? Oh, kinsa ni silang imong mga kauban, Luis? Ako, amahan ko ning Luis. Kasabot na kami si mong amahan, hindi kulin. Minyuon mo na mo sa among anak si Luis. O ni Ami alang sa pagpamay ni mo. Ha? Oh, mauna anak. Magminyo na mo si Luis kay nagkagusto mo sa ni Luis nimo. Og sige man ni siyang pamisita nimo. Og sa akong tanaw, buutan man ni Luis. Pero pa, huwag man ko'y planong magminyo, oy. Manarbaho pa man ko pa. Ay sus, panarbaho ba oy. Pagminyo na lang mo, karon di mo magsigig away na imong igsuon. Og anayan man sila sa Luis. Maikog ta oy. Ay, daghan ba kay na silang daang pagkaon. Ay, dagko pa kay mga kaldero. Sige na. Maikog ta. Mao nga ayaw na og balibad, ha? Pa! kano di magikapilabot ako? Minyo naman ta. Di ko, oy. May man og minyo tang kasal na. Ipon-ipon raman ta ning atong pagkabutang karon. Tun kay ang ato mga ginikanan ang kasinabot alang nato. Pero kita, Luis, di gyud ganit ta uyab. Laayan ni mo, eh. Nakagasto na bimbig ako sa mong pagpamayin mo sa inyo, ha? Uy, hala no? May man og gisugot ang pamay ko. Uy, Luis, kung wa pa lang kumahadlok ni Papa, di gyud ko mosugot atong sabuta. O kun wa pa lang ko maglikay sa akong magawa nga dili na ako ikasinabot sa amo, dili ko mosugot ani oy nga arrangement nato. Sige na, Regulin. Asawa na gud ka. Dili pala gitaon ta kasal, uy. O kun mamugos gid ka, Luis, magbuwag ta. Unsa? Oy, anong niya magkakulin? O nagda ka pa sa imong mga gamit. Magbuwag namin ni Luis pa, uy. Unsa? Uy, di na mahimo ha. Di na mahimo anak. Hala, balik nga tong Luis. Aron di tag kabayad nila. Ha? Unsay bayaran ba nila pa? Ay, adunay may kasabutan sa iyang amahan ni Parikanor nga og kon magbuwag mo, pabayron ta nila og doble sa ilang nagasto sa pagpamaay ug may multa pa. Unsa? Ngano na maingon ana nga multa-multa pa? Basta kay mao nay among gikasabutan dihang nag-inom nga kung kinsa sa anak namo ang mubuwag, makamulta. Mo ayaw pakigbuwag ni Luis kay makabayad ta ug makamulta pagyud ta. Unsa? Regulin. Oh, ngano ni naman sad mo sa imong mga ginikanan? Ni Ami day, kay naulsam din nakigbuwag ka man day kuno sa ko anak. Wa ko'y gusto sa maong pamaagi, noy. Nga naminyo ko nga dili na ako kagustuhan. Tamo naman ko si Papa ang nagkauyon. Pero pre, wa din mo sultihin mong anak sa tuwing kasabutan. Kuan pre, gisultihan na nako pre, pero saon taman nga di man gyud mo balik sa ako kanang di gyud mo balik ang akong anak dito sa ilang gipuy-an sa imong anak. Kung mauna pre, pildi mo. Ha? Kaya ang imo mga anak ang nakigbuwag sa kuanak.
makamulta o magkabayad gid mo sa tanan namong gastos pagpamay na mo. O ako nang gikwintadaan ang tanan, pre. Gasto na mo sa pamay, mga 5 mil. Yan, times to, 10 mil. Ug ang multa nga 10 mil, 20 mil, tanan, pre. Unsa? Binuang man na. Kining, pre, wa taon ko ikabayad ana, uy. Mao nga, ay, kulin, ayo. Ayo taon pa kay buwag ni Luis kay wataan ang kantinara in taon ay. Pwede rasab ko ni mo natatahan na, pre. May kubrahonon man kang sa senior ni mga mataguan. Bisag natatahan ng kunin mo tag 500 mo tag kumpra mo sa senior. Kay og di ka kabayad na, pre. Ipapriso giti ka. Unsa? Nagpakiluoy na ako ang akong papa nga makig-uli na lang ko sa akong kanhi kaipon aron dili mi makabayad. Apan wa naman gid ko'y gusto nga makig-uli pa ni Luis. Mao nga nakabayad gyud si papa. Matagkubra niya sa iyang senior kuhaan og 500 pesos sa amahan sa akong kanhi kaipon. Ang ako mga pangutana mo kini mosunod. Unang pangutana, angay ba nga mobayad ang akong papa sa amahan sa akong kanhing kaip sa ilang nagasto sa pagpamay nako tungod kay nakigbuwag ko sa ilang anak? Kadua pangutana, balido ba ang verbal nga kasabutan sa akong amahan o sa amahan sa akong kanhing kaipon? Nga og kung kinsa namo nga ilang mga anak ang unang makigbuwag, makabayad og multa? Ikatulong pangutana, gihadlok man nila ang akong papa nga ilang ipapriso kung dili kini mobayad. Mapriso ba gyud ang akong amahan kung dili mi mobayad sa ilang kwintada nga 20,000 pesos nga among bayranan og multa? Ikaw pa to katapusang pangutana. Tagkubra sa akong papa sa iyang senior, nagdata siya og tag 500 pesos sa amahan sa akong kanhing kaipon isip bayad. Husto ba gud ni? Unsa may among buhaton? Maayo ba nga i-report ni namo sa barangay aron mahunong na ang ilang pagpaningil? Kalihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Kulin. Mayong adlaw mga suging tigpaminaw, kini si Attorney Elaine Bathan ug ako ang buhatag ninyo og tambag tubag solusyon kalinawan sa inyong mga pangutana o problema na may punto legal, mga problema ninyo kabay sa inyong kaugalingon, inyong relasyon, mga dokumento kung saan ang mga pangutana ninyo dinha. Well, ay mo kabalaka na sa Attorney Elaine pero og mga legal o mga medical gani ay ipasa ta ng Dr. Obra. Kay gapuli-puli raman mi, di pagid mi ninyo madungog together sa kahanginan, pero nang hinaot mi pohon no, o magka-herd immunity na ta diri sa Pilipinas, maski diri lang sa Cebu, basin pa, no, pohon di madugay, maningkamot ta munang di gyud ta magkanang kumpiyansa gihapon karon, no, so maningkamot lang gyud gihapon ta, pero samtang nagpaabot ta, naatay lain-lain nga paagi kung unsaon ninyo pagpadala ang inyong mga suwat o mga suliran diri namo. Naatay email address nga suliran_612@yahoo.com or ato ang Facebook account nga kiniyang akong suliran official writers page. Pwede sa atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Si Kulin, dili ikasinabot ang iyahang maguwang, maong giingnan sila sa ilang amahan, nga mas maayo pa og usa ang nila maminyo nila. Sa mani, karon pa ko kasugakod og ingon aning arrangement na. Di man ni pwede tao. Unang pangutana, angay bang mubayad ang akong amahan, akong papa, sa amahan, sa kanhin akong kaipon sa ilahang nagasto, sa pagpamalay nako tungod kay nakigbuwag ko. Wa man kaning nakasabot ko usual yun ani, no, karon pa jud ko kasugakod ani ay ang akong usual nga na nahusay is kanang uyab pila ka tuig uyab na may nagsabot magninyo unya ending ni back out, either ni back out ang laki ni back out ang babay, kana pwede. Pero ang kanang pagsaad nato di man guna nato makumpel kay demokrasya man ni, no, freedom man ni, right man ni natong gusto batag di ba unya di man gud siya legitimate ug legal, no, and it's against public moral and public policy ang kaning ingon ani nga kasabutan. Unya ang kana mangong mga contract, the law on contract or kasabutan, wa man gud na magingon nga kay abi nagsabot mo, nagtando mo, balido na, no, in terms as kanang inyong pagsabot-sabot is concerned, dili man na ingon ana. Ang balaod nagtugot ug naghatag gyud tinuod og liberty sa mga parties sa usa ka kontratas or sa usa ka kasabutan to decide kung unsay ilahang terms o conditions o unsay ilahang sabutan okay ra na. Kung unsay inyong masabutan mao nay balaod as between the two of you. That is correct. Okay? But you have to remember nga gikontrolar po na sa balaod, ang balaod po nagingon nga oy. Pero dapat ang inyuhang sabutan, ang inyuhang kontrata, kung unsay na inyong masabutan, dili sukwahi sa balaod. It's not contrary to law.
dili sukwahi sa public morals, dili sukwahi sa public policy. Kaning kasabutan sa imuhang ginikanan, that is really it is really contrary. Sukwahi siya sa public moral, sukwahi siya sa public policy, ug sukwahi siya sa balaod. Therefore, dili and if ingon ana nga instances ang kanang kasabutan is void, bili, so dili mo kinahanglan magbayad og 500. Pasuwayi sundang mo bayad, undang og bayad. Sukad ini gadawat sunod kanus ama nang hatag, bago ra bayan ang hatag diri sa Mandaue og senior. Basin sa inyo ha, no? Manghatag na gani ayaw na mo bayad. Pakiyaa sila, gusto sila. Ikaduhang pangutana, balido ba ang verbal nga kasabutan sa akong amahan sa akong kanhing kaipon nga kung kinsa namo nga ilang mga anak ang unang makigbuwag magbayad og multa, like I said, dili valid, therefore dili sila makapugos either ninyo nga magpuyo mo or di pud sila kapugos nga mobayad ang imong amahan og multa kay dili valid ang kasulatan, whether verbal or written. Ang nakapainvalido sa inyong kasabutan dili tungod nga wa siya gisuwat. Ang nakapainvalid niya tungod kung unsay ilang gisabutan, dili siya valid. Ikatulong pangutana, gihadlok man nila ang akong amahan nga ilang ipapriso kung di mo bayad. Mapriso bagud akong amahan kung di mo bayad sa ilang kwintada nga 20,000. Ningon na gyud ko nimo, gikan na ninako, dili makiha ang imuhang amahan, samot nga dili mapriso ang imuhang amahan. O kung galing man moingon ang korte, which I am sure dili mo ingon nga valid to, dili man na mapriso kung kontrata lang or utang lang ang atuang kanang kaso or pagkuwang, no? So dili na makiha mapriso ang imong papa, pero sure po kung di sad siya makiha. Kalas-kalas lang sila panahon ug mauna ay mo gahadlok, ayaw lagi bayad, salig lang. Di gyud isumbong na nakog mo bayad, mo paninglan mo. Ako'y makistorya. Ikaw upat, og katapusang pangutana, matag gobra sa akong papa siyang senior. Nagdata siya 500 sa amahan. Sus, gipangwartahan mo, day. Husto, bagod ni, dele, gano'n siya husto. Unsa may among buhaton, ondang og bayad. Maayo ba nga i-report ni namos barangay aron mahunong na ilahang pagpaningil, undangi mo i-report sila sa barangay kung magsigi pa sila og panghasol, panghulga ninyo kay kanang ilahang pangpanghasol, pagpangharas, pagpanghulga nimo maunay makapapriso nila og makapabarangay nila, mapablatter na ninyo sila. Okay? Hay, kaning mga ingon-ani ba, dili ta magpataka og sabot-sabot labi na kung pananglitan ang what is at stake ba is the future sa ato ang mga anak, or mubuhat ang anak para lang magpangwarta tawa takibaw basin gituyo to gisabot to no sa papa anang imuhang kaipon so ingana na imong kaipon kulin no nga si Luis patakabaw ha ug kita ka ba mudos na nila what if gisabot to siyang amahan nga uy nagpustaanay baya ming kaning pare ha sigurado ang siya gimulayas kay parag siya mulayas maka 20,000 ta na unsa may dag-anan nimo nagituyo to para ikay mo surrender kay para makapitingil sila 20,000 higa nila no so ayaw pailan like I said undang wa kay tulubagon ngadto nila samot na nga wa may tulubagon sa balaod mga sukintig paminaw hinaot untang namin nakutlo na pagtulunan karong adlaw daghan kaayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Kini si Attorney Elaine Bathan og hangtod sa sunod na sugilanon dinhi sa ato ang programa kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center Radyo mo Nationwide tatak RMN daghang salamat amping mo mga sukintig paminaw o maayong adlaw.